itatak mo na. Yes, mga kasama, maing adlaw pag-usap ka natong tanan pagkamaayog yun sa adlaw karong adlaw. Nga naman, naanap po tayo naabtan nga suki nga tigpaminaw sa DXDC Arimen Davao. Nag-andar mga kasama ang radyo, pero ang problema, medyo tandugono na. Di na kayo kapaminaw tarong sa nanay. Pero karong adlaw, ilisan ta na magkakasama brand new set, radio set, ang iya magkakasama radyo. Ni ato ayohon. Ayon! Nanay, maing adlaw! Ayun. Ayun yun, Miguel. Dito hindi mo na yun. Kasi nga na to, Nay. Diosdado Cuervo. Si Nanay Diosdado Cuervo, pila edad. 69. Nay, dagang nagigag ako siguro. Walo. Walo Ako? ko. Pwede nagana na. Sobra. Daga na kay Di na mayap tudlo. 30 kabuok. Tindagana na gis Nanay. Gihib gasahan o ga 30 kabok apo. Pero Nanay, nag-andar imong radyo. Unsang istasyon na gad? Sisi. Di basta-basta gis Nanay Cuervo ba? Ngano man gyud nga DXDC magiging na paminaw be? Okay lang ka-iskon sa ng announcer mo. Istorya. Nindot tayo paminahon. Kay dagang kayo siya komedi ba? Daga kumiti. Di basta-basta. Basta maura ko. Malingaw jud ka. Oo. Malingaw jud. Wala na nanay kay malingaw man ka. Ato disider ka. Ato na nang iliso ng imong radyo. Atong iliso bago nga radyo jud nanay. Diara dawata jud nanay. Woohoo! Di basta-basta nanay. Nanay ha. Nanay lugos DXDC. Pero kadiyot lang nay kay basi magbilin bigdi mo tingog. Patingog ko na to nay. Binabe? Gulyatron na. Oh, si Gulyatron. Oh. Tingog yun, Nay, ha? Sige, Nanay. O siya masulti ni mo, Nay. Nga naanag yun kay radyo. Solar pag yun. Dili kalas o battery. Di po kalas o electric kay solar. Inigab, panana niya, lobat niya. Ibulad ng libo siya dire. Para nga mo tingog na po. O siya masulti ni mo, Nay. Dagang salamat sa DXDC. Kay gihatod yun dire sa Matina Pangi. Kanina lang yun akong paminahon. Di na ko atong isa. Kana. Una. Ipadapli na to. Kay bawi-bawi na ta. Tinansyado na kay tato. Salamat ka, Nay. Ako ni, Radyo Man Dudong rin Lubos Bogikan diri sa Barangay Matina Pangi, Tatak, Arimen. 621 sa radyo mo. Arimen!